Matud pa ni Apostol Pedro, tungod ni ini, baksi ang mga hawak sa inyong huna-huna. Pag mabuot, ugla hangtod sa katapusan arang sa grasya nga pagkadadul nga nagkadiniyo sa pagpalayag ni Hesukristo. Ingon nga masinugtanon nga mga anak nga wala nagpahiuyon sa inyong mga kaugalion sumala sa kanhi nga mga pangibog diha sa inyong pagkawalay kahibalo. Mabasa sa unang Pedro 1:1 tudling 13 ug 14. Ang langit ay bundok na malabay ang puno. Ang langit karon mga higala, aniya kining sugidalon nga naguluhan. at sa Cruz o Diablo! ang langit ay hangin na dalisay ang Sa ipunahan. Balik. Unsa ba ka na? Unsa ba ka nang isulti mo na ako, Franny? Hansakan ko yung kinig. Franny! Kisa ka! Kumusta, Franny? Chris! Chris Santo! Ligpun ka na kabukugan, ha? Kusgan ka na kaayo! Isang asa kayo. Traidor ka yun! Kandatok ni kayo ubol basuriro! Kanlato na ko! Kanlaton ko niya! Victor! Ikaw ang unang mamatay, basurino! Nahiwa ang imong bukton, basurino! Nasitiyat ko, Victor! Pinabalik ka ang mundo! Dili ni maong panahon para na ito, basurino! Dinhi ka lang, sir. Ayaw, Chris, ayaw. Masakit siya. Hindi na ito magpakita pala ko. Hindi na. Gusto ko ay ang imong pagduda. O salamat ka ni mo, Chris. Salamat ka ni mo dong. Nagamit yun ang gisugyot ni mong ganyan. Ang ipatuon ako sa Franny nga kami ng duha ang muanhi ug Manila. Daghan kay salamat ni mo dong, Chris. Tinuod ka yun ay manalipod ako. Tinuod yung gaandam ka mo patay o magpakamatay tungod sa akong pamilya. May kapiin na lang. Huwag naman nawag si Franny. Ako si puti pasapot ni ini. Milampos ba ka siya? Apan, way balita. Kanusa mo pa ulit sila sa Papa Victor? Naakra diya sa kuluyo? Ganiha ka namang balisa kaayo, ma. Nga naman. O tinuod. Ganina na ko na balaka sa imong amahan. Wa ko maanad nga mo ato siya glayo nga dili ko kauban. Labi na karon. Gabi na lang apan wa na ko makabalita kung unsa na siya dito sa Manila. Nanawag ka ba niya? Nanawag na. Pero dili mo tubag. Hangtod nga dili na makontak ang iyang cellphone. Oh, unsa magay na itabo? Victor! Papa Victor? Niya ka managi. Ringkod mo duha, Emeline. Rhoda. Hi, si Franny! Hi, si Franny, Victor! Siya mo itong istoryahan karon. Hapit ko mapatay ni Franny! Unsay hapit ka mapatay? Nga naman! Una, angay ta magpasalamat ni Chris. Siya mo'y misugyot nga ingon niya ito pagpatuo si Franny. Nga siya mo'y mukuyog na kung ito sa Manila. Apa nag-una-una di ay si Chris kay namo ni Franny dito sa Manila. Tungod kay hosto gihapon si Chris. Nga may hilom kininautan nga buhaton nga rin ako. Hilom nga nagplano si Franny nga paksol ko. Basta naglagot si Franny nga imo sige pulihan sa basurero. Isa na ko niyang ranggo, Rona. Siya ang gihimo na kong pinayaran sa norte.
Anong malayan mo siya? Di na sa sugo-sugoon kung dili siya na imusugo. Sa may nahita po, ha? Plano na namo ni Chris ka mo tago lang sa sakong kwarto sa hotel. Nagpasangil ko nga mo pahuway ko. Doon man misud si Franny. Ihansak na unta niya ang kutsilyo nga nas kong kilid. Apan diha si Chris. Alit kayo may hasbag ni Franny. Ugwa mahina yun ang pagpatay ni Franny nga rin ako. Bidagan si Franny. Apan nagbahad. Marcia! Salbahes! Salbahes! O kain si Chris pa, Victor? Tuwas gawas. Wala siya masud pa din eh. Excuse me? Asa ka, Emeline! Emeline! Pasagdi! May saman si Chris sa bukton. Roda! Pasagdi ko, Victor! Nibuka lang akong dugo sa kapungot ni Franny! Animal siya! Hay. Di inabag una mo. Nga di ka mo tingog. Di ka mo tubag. Kung doon na may pangutaan na ni mo. Kaya ngunahan na naman yung batasan. Kung na mo gusto ba, masuko ka. Di man may gusto kung masuko ka. Mga din lang may mamugos. Huwag mangutaan namin kung ano siya nitabo ni mo. Kung ano nasamad ka. Oh, uy. Naisakyan na nga napaingon din sa barong-barong. Oh, ang doktora. Ang doktora, Gud. May gabi. Doktora. Nagdako na ang mga gamit. Aron mahiling na ako ang imong bukton. Matal pa ni Papa Victor nasama na imong bukton. Ang bebe, tanaw na ko. Natambalan na kini dito sa Manila. First aid ka na. Ay na kini labdi. Naghago na ko pag-anhi. Naghago ko pag-daog mga... Tanaw mo, Samboy. Oh, uy. Dako madali sa Mara. Franny? Pakyas. Nganong nagpalupig ka sa basurero? Paminaw. Ayaw napakita na ako! Ayaw nagipakita pa na ako! Nakasabot ka! Ayaw napakita na ako! Nakasabot ka pa! Isa ni kasultin mo sa cellphone, Rona? Isa! Gitaw ka na ako, salbahis! Si Franny? Dili lang siya magpakita na ako! Kay nga, no? Unsa reaksyon siyang tingog niyang itawagan ni mo siya? Mapatay ko kasi tawa na siya kung magpakita siya na ako! Tumaga! Siya ka lang nanawag! Tumaga! Siya yun! Ayaw na tawag na ako, salbahis! Asus, kaangayang masuko. Orsa man na? Tininuod na ng imong kasuko nga rin ako. Patyunti ka, Franny! Patyunti ka! Nahimo kang tao pinaagi na mo! Unya naglaraw ka din sa pagpatay sa kumbana! Ay sus, tininuod na tingali ng imong suko-suko na ako da. I-loudspeaker na mong cellphone, Rona! Gusto kong mamina kung unsay iyang ipanulti! I-loudspeaker na yun. Aron makabati siya nga kitang duha ang nagplano sa pagpatay niya. Hello! I-loudspeaker! I-loudspeaker kay mamati ko siya isulti, Rona! Hello! Hello! Ayuha yun ni mo muda. Uy! Wala siya, Victor! Ay, sus! Daan pag yun lagi ko. Bisa ni apa ko. Ibote tingaling kahadlok! Kung manawag siya nimo, ayaw na yung tumaga. O kung manawag siya nako, dili na nako tubagon. Ang may nato, nailisan nato ang mga bagong numero ng atong cellphones, Victor! Naminaw ka ba na ako, Victor? Maoy, ako
akong huna-huna, Rona. Maoy akong huna-huna. Aron, dili na siya makatawag na to? Humana, ang pingi nga dili ni mabasa ha og tubig. Gipikot ko na ka nagmaayo. Gusto ko makigsulti nimo. Kanang kita lang duha. Ayaw na paglakaw sa boy. Suruyon sa nako ang construction, doktora. Sige. Chris, alis ako. Uy! Ikaw ang lagi nang nagbarog-barog din, he. Tininam ako kanina. Nakita man ako umid akong samat sa bukton si Chris. Magbipalik dayon ko sa aki ang magkuhag tambal. Pagbalik na ako din, nakita naman ako ng sakyanan sa doktora. Wa na lang ko mapadayon sa barong-barong. Dinin na lang ko sa sakyanan. Naglantaw kong gitambalan si Chris sa doktora. Ya. Unsam nang nasplanggan ng gamay? Ha? Mga dahon sa bayapas. Mga udlot sa bayapas. Ay. Tanay. Mamalig ta sagi. Mayon ang pagkatambal ni doktora si Chris. Okay naman ka si Chris. Labaw pas all right. Doktora na gunang nagatiman. Talasing. Ay, tana. Maodi ay. Nga dili ka makontak. Hilong ka diyang milarga og Manila. Nagsabot na rin mo sa akong amahan. Salamat kayo sa imong huna-huna. Giluwas ko nimo. Karon ang akong amahan na Sam. Mo'y imong giluwas. Nganong ingon man ni ato ka-agresibo si Franny aron patyo niya ang akong amahan? Kung nasa may mga rason o katarungan, dili na ko mahibawaan. Kay, dili na magpakita si Franny aron atong mapangutana. Pero hinaot ka tubagon ko nimo. May ipangutana ko nimo. Palihog tubagak ko. Unsa mang gyud ang negosyo sa akong kinikanan? Unsa man, Chris? Chris? Sa diyang nagkailat ha. Sa gagmay pa kita mga bata. Dili pa ingon ni Ana ang inyong kahimtang. Karon nga ingon ka na ni Ini, ug ingon na ni Ana ang inyong kahimtang. Hangtod karon, wa ka day may baw, nga anak ka man unta nila. Ako mo yung gipangutana, nga pila pa lang ko kaadlaw nga nagsugod sa akong pag-alagad sa inyong pamilya. Chris? Palihog, ayaw na ko pangutan pa. Kay masabot na nimo nga akong tubag. Wa ko hatagig kapasidad o katungod nga mangutana sa imong amahan kung unsa ang ilang negosyo. Sa imong paniid? Wa gyapon ko'y kapasidad o katungod nga maniid sa akong gialagaran. Kay ang akong trabaho, maura ang pagbantay nga anaa ka mo sa inyong kaluwasan ug dili ang pagpaniid. Okay. Okay, Chris. Kini na lang mo ito baga. Nganong ang imong mga tinubagan, may sagol mang panginsulto. Dili ka maging makahimo pagtubag nga medyo bisan gamay nga pakonsoylo. O mibaryog ka man. Wala ka nasap kang may tingog-tingog. Mayong gabi, doktora. Huwag kang ginabatasan. Nag-alagad mang kakasamang pamilya. Kawag yun ni may respeto na ako ang usas imong gialagaran. Ni ako sa akong barong-barong. Ugwa ko sa inyong palasyo, doktora. Wa nasab ko sa oras akong pagserbisyo sa inyong pamilya. Ni ako sa akong barong-barong ug ni asab ko sa kaugalingon akong oras o panahon. Palihog. Timan ikini. Dili taon pag-insulto kini manggawas na akong mga puong. Dili taon insulto. Apan ang tinuod mo ya akong gisulti. Sorry.
ni mong mapaori nga maurang usa? Unsa may mahitabo na ako kung niya nasab karon si Franny o ako may panimasalan. Paghuwat palihog. Doon na lang ko'y kuhaon. Ihatod ko ikaw sa inyo. Salamat. Ihatod di ay ko niya. Dili kayo na ganhang makigsulti, no? Sige lang. Maanad at tingali ko sa imong kinaiya. Maningkamot ang yung kung nga maanad sa imong kinaiya. Hi! Ayaw po ka na, op. Imbitahon ka na ko sa sod. Magkapi ka o na or bisan mag-juice ka o na. Gabi na kayo. Musayo ko din hiugma. Dili ka na ako kapugnan. Kay nahibaw na ko sa imong batasan. Kung may yun kagani nga mauna, kapugnan pati ang yali ang kilat. Pero ikaw dili gyud. Pero ako na may bawas kong kagalingon. Sige. saan ka na ko pagpantun aning tawhana? Grabe kaayog kinaiya. Nanang basurero? Nana sa ubos. Nagpaabot na ako. Kasayo? Oh, good morning, doktora. May kaon ka na lang unta og una. Di paabot minimo? Mas may mansab nga makadungan tang tulog kaon ba? Paminaw na ko, tag-sora kitang makadungan. Plato. Ma. Ami. Thank you. Oh, yes? May tuyo kay? Sa dili pa ta mangaon. Doon ako ipangutanan ninyo. Tingali, karon pa ko mangutanan ninyo, bahin ini. Unsa man ka na? Pangutan na, anak. Sige. Unsa man gyud ang inyong negosyo? Unsa man nakapaadunahan sa atong pamilya? Gikan sa mga tuig nga nakamatngon ka. Kay I'm sure nga husto ka na sa kabuot ni Adto. Sumaha, o sa imo nakita nako og sa imong amahan. Emily. Nagsulti pa ko, Victor. Pasagdion ako nga maoy mo una og sulti sa atong anak. Balik ko na ko, Emeline. Unsa imo nakita namo sa imong amahan? Sa dihang anam-anam nga may isa ang atong kahimtang. Kung nalimot ka, apan ako di gid malimot nga halos wa mi pahuway. Kay matag segundo, bilinhon kaayo alang namo. Aron mo lambo kining atong pamilya. Kung makapahuway man gani, apan pila lang kadupa sa oras. Dayon, buting bakuwas kaming duha, aron mo trabaho na sab. O wa mapakyas ang among tinguha, ang among paninguha, wa mapakyas ang tanan, ang among sakripisyo ug among kamingaw diha nimo. Kay panagsa ka na lang namo magakos og masudong tungod sa among pagpaningkamot. Labaw nang wa mapakyas ang among pangandoy sa imong amahan. Namoabot ang ang panahon nga makabot namo ang mga bulawanong mga bunga sa among pagpaninguha. Og usaray rason ni ini. O kini mao ikaw. Ikaw ang hinungdan. Ikaw ang rason sa among mga paningkamot o paninguha. Tungod kay unsa ka naman karon? O unsa naman ang kahimtang sa atong pamilya? Nganong karon pa malang kami makabati sa imong amahan nga nangutana ka na gyud unsay hinungdan sa atong kahimtang karon? Layo na kayo ang imong tubag ug dili maitubag sa akong mga pangutana. Nagtubo ka nga imong nakita ang kadaghan sa atong mga truck nga gikargahan sa mga
naglain-laing produkto sa mga multinational nga mga kompanya. Nga sa atong pagsugod, usa pa lang kita kagamay nga ahensya nga maoy mo apod-apod sa mga dagkong tindahan. Kani adto, usa pa lang kita kagamay nga ahensya og mitubo og midako og milapad. Dili lang kay dinhira sa lokal nga rehiyon, kundi lokop nasod. O karon, dili kay lokop nasod lang sa Pilipinas, kundi misud na kita sa merkado sa rehiyon sa Asia. Ngan nga kita na mo'y sentro, isip maoy main distributor sa nagkalain-laing produkto sa multinational. Kwenta ha, Emeline. Kwenta ha kung pila ka binilyon na musod sa panudlanan sa tong pamilya. Karon, mangutahan ako nimo. Wa pa ba matubag ang imong pangutana? Nganong daghan kitang mga tao ug pulos sila mga armado, ma. Nganong may mga pulis nga mga deranggo ang pirmi na akong makita din sa atong kaugalingon. Nganong may nagkalain-laing mga tao nga pirmi din sa atong kaugalingon. Ang imong amahan mo imutubag nga ng lain ni mo mga pangutan, Emeline. Oh, Victor. Dili na ordinaryo. Di na basta-basta. Di na sabyado. Di na kasagaran ang atong kahimtang. Busa ni kinahanglan nato mga saman nila aron maoy atong tigpanalipod. Ug labaw sa tanan, mao tigbantay sa seguridad sa atong kinabuhi. Apan dili ang maong tao, ma, pa. Nga matod ninyo mo'y tigpanalipod ug tigbantay sa atong seguridad, mo'y nakaduwas na ako. Kung dili ang tao nga gitawag ninyo og basurero. Angay natong dawaton og ang kunod nga dili perfecto ang hunahuna sa tao. Nga nagtuog ako mo adun na nakita yung mga tao nga sa Manila apan ang tirod alay nga kuwang nga kinahanglang kapunan sila tao nga mao'y gituhuan sa tong pamilya nga epektibo kayo o kasaligan o kini mao ang tao nga nakaluwas nimo. Nga matod pa nimo, gitawag na mo ni Mama Ruda nimo og basurero. Nga ni anak karon sa tong pamilya. Tuon man wa ko mapakya sa pagdanis basurero. Wa mausik ang akong i-invest palagi niya nga gibubuan kog binilyon ang matahom ug dako nga klinika alang sa mga basurero ug uban pa mga kabus. Nagimahal, nagipangga ug inampingan kuno sa basurero. Ug sayod ko kay nakabaton ko o nagka-observas ako. Pinagi sa imo mga rinihukan, pinagi sa mga mata, o kung ikaatubang mo na siya, nga may talagsaon kang gibati niya. Kisay mo mong ipasabot, Victor? Ayaw paglimod, anak. Sulti sa tinuon. May pagtanaw kas basurero. Animal! Ayaw yun pagpakawaw, ha? Ayaw yun itang pagpakawaw, Emeline! Usa ka lang og baho og hugaw ang basurero. Victor! Sikat tawa! Husto ko. Dili ba? Emeline? Dako kay kamong sayop. Tugan sa tinuod! Huwag ko na pilang kabe! Sa'yo! Unsa may mahimo ninyo? Kung nakagusto ko ni Chris. Unsa may naani-ana? Kung mo angkon ko sa imong giingon pa, Victor, nga may pagtanaw ko ni Chris. Apan ning tug-an ako ninyo nakagusto ko ni Chris. Are you serious? Come on, ma. Raypon ako na tong higayon na. O gituhaan na to nga human ko nila mapahimuslan, labing siguro ila kumpatyon. O gilawas ko ni Chris.
Imo dang hatagan og dili maayong pagtagad ang tao nga miluwas nimo pa, Victor. Giluwas ka sa ni Chris. Unsa may balik-balikan din sa mga dagkong ranggo sa kapulisan? Mga kumpadre ko sila, Emeline. Natural, mamaraig. Sa ingon ining atong kahimtang karon, kinahanglan dili ka magginaw. Bahina nimo sa grasya ug panalangin sa Ginoo ang ubang tao. Og apila niini ang taga-basura. Ang bahin sa mga taong moanhi dinhi. Mga kasosyo ko sila. Sila maghihimo na kung taytayan o gaway nga magtapon-tapon og laing mga lugar ang atong negosyo. Nganong buot ka man patyo ni Franny? Huwag katagbawan si Franny. Gipatilap na siya sa among lapalapa. Apan buot pa niyang tukbon ang among kinabuhi. Tungod kay traidor siya. Traidor siya, Franny. Bisan pa sa kong kayo niya, pag traidor yun si Franny. Traidor si Franny, Emeline. Hinaot ka na tagbaw ka sa among tubag sa iyong mga pangutana. Mga una ta, Victor. May lakaw pa ko. Emeline, asa ka? Naamang ka si Chris. Abot! Na ang basurero, Victor? Nasa ubos. Manaog ko. Ay, mag-breakfast pa! Nagatas na ko ganina, ma. Emeline! Natsakita ka? Natsakita ka ba? Klaro na kayo ang imong anak. Ngipahiyom ka lang, Victor. Dili ka doon ka masagot. Dili! Abay, sa isos. Kao na Bastarino. In kaso ko nalimot ka, ako's terso ko. Katong nahagba sa imong kumo kay gisuwayan ka namo. To daghuat ni mos Doktora Milin. Nasa siyang klinik. Kanang nailaw sa kahoyng mangga. Lakaw na. Ay pawatag dugay si Doktora Emeline Basurero. Lakaw na. Salamat, Terso. Hait kayo mga mata ang Basurero. Hello. Terso, Mas Franny. naibaw ka mas balita. Usa may nung yan. Ngayon ba ito gibuhat? Magkita ta. Pangita og pasangil nga makarakaw ka. Importante kaya itong istoryahan. Paduong na sa pagkaugang imong mga samad kay wa na kay dugo nga naglama sa bandage. Gitumar mo ang yatag ko nimong capsules. Tanan namang gisulti na ko, doktora. Akong gituman. Pabuto na ko si Sir Victor dito siyang sakit ng doktora. Chris. Nainabihang-bihar, Terso. Yan ako, Boss Franny. Sa mga itong istoryahan. Biya sa pamilya ni Victor. Doon ako'y bagong agawon karon. Kontrasap ni Victor. Biya ni Victor. Kuyog na ako, Terso. Ikaaway ko na si Victor. At banga na to ang pamilya ni Victor. Gubato na to ang ilang pamilya. Misamot magkakalaom ang sitwasyon karon, Franny. Unsa magkakaseryoso ini, ha?
Kung mao'y napalakaw karon sa pamilya ni Victor nga ako traidor ug bitin. Pero sultihan ta ka nga mas traidor ug bitin panako ang asawa ni Victor. Nada ako ni Roda. Frane, nagpaniid laming duha si Nelson ninyong Roda. Og may hilom kami nasabtan si Nelson nga taod-taod na mong may relasyon sa asawa ni Boss Victor. Husto kayong iyong napanidaan og nasabtan, Terso. Taan palagi good ni si Nelson. Maniyak na si Roda. Grabe na sabna. Hangtod nga miabot sa iyang punto nga maamo na ang tanang higayon ug dili na may magtago-tago. Mao nagkasabot ming duha nga patyon si Victor. O mao na tong higayon na. Naatol nga ako pagyud ang gipakuyog sa Manila. Kumbiyansa kay ko. Kaya nagtuo ko nga kami ng duha si Victor. Nagtuo ko nga nindot na kitong higayuna o mapatay ko na si Victor. Dayon, ako na'y mamahimong hari sa pamilya. Maoy among ikasabutan ni Roda. Apan hilom na yung ipauban ni Victor ang basurero. Otro sab ng basurero. Uy, kabutangan sa mong gibating kapungot sa basurero. Sukad atong gisugo minimo nga inutilon siya. Pero diryot na inoon kami si Nelson ang mainutil. Animal! Ambot, kinsa kay nakasimhot nga gibati kog pangigi. Kay gipulihan man ko sa basurero sa security. Kinsa kay nakasugyot nga hilom ug paubanon ang basurero sa Manila. Kamay na lang kay kuwang nga mulampos ko. Apan ako'y nakalitan. Murag kilat kaabtik ang basurero. Napakyas ang pagpatay ko na unta ni Victor. Tungod kinapakyas ko, gibiyaan na ko ni Roda. Gipasagdahan ko ni Roda. Terso, mas ligon sa akong gibalhinan karon kay sa pamilya ni Victor. Pamilya nga naglungot-lungot sa kapungot o kalagot ni Victor. Nalipay sila. Nga midangop na yung ko sa ilang pamilya. Kinsa, Franny? Mas organisado sila, Tirso. Kung ang mga koneksyon ni Victor nga mao ang gobernong lokal dinhi, apan ang koneksyon ni Sherwin Espinita mao ang nasyonal. Sherwin Espinita? Maoy akong gibalhinan ug maoy misagop na yun ako, Tirso. Nakaila ko, Franny. Batanon ug hait kayong pagkabata. Mausap na ako na dunggan. Duha mo nga akong ikuyog, Tirso. Itod, abli na. Son, Nelson. Uy, Nelson? Teso! Siriyang pultahan, Nelson. Kamong duha ang akong iuban. Gikinahanglan ko kamong duha. Makamasayop sa imong hukom, Franny. Mo ka na, Franny. Wala may kanahis pamilya ni Victor. Di alago, manaog, Franny. Oh, ikaw, Nelson, ikari bahala kung naasa ka manaog. Dahil ako manaog. Okay, Teso. Tirso, Franny. ayaw na panangkid. Kinahanglan nga kalit og way mahibaw bisan kinsa nila.
nga mibiya na sab kamo si Nelson ni Victor. Di na kumubalik pa sa ilang Victor. Kaming duha si Nelson. Di na mi mamalik na to kang Victor. Diretso na ni. Magkita nata sa pier para late, Franny. Tirso. Mag-abot ang tulo sa pier. Aron ikahimamat ninyo si Sherwin Espinita. Animal! May lagaw ka man ka. Nakalakaw na lang ang imong anak pero ikaw niya paghihapon lagi niya. Wako'y security, Victor. Nasterso? Wa si Terso. Binhi pa ganito na ganiha? Si Nelson ay? Gipapangita sab na ko si Nelson. Pero wasab si Nelson karon dinhi. Oh. Ngano man? Sila yung duha ang karon dinhi. Napaytaghan niya. Pamili ni Roda. Ang basurero? May importanteng basurero na ako. Ilabi na karon niya mag-usam sa struktura sa probinsya nga iya na unta ni Franny. Magpili naglaing security nga mo'y kuyong Roda. Ay magkasla si Nelson o si Terso. Napinguna kining higayon nga wa silang duha. Ano ka? Maglakaw na may kang basurero, Roda. May panahon o higayon rang moabot. Kaywa naman si Franny. Og ang gipuli mao ang basurero. Dan, ang basurero sa mo'y akong ipuli ni Franny. Dinhinan ta, Chris. Chris. Sir Victor? Ikaw ay makauban ako sa sud. Chris, sunod ako. Temporary o dili mo permanente nga security na ako, ha? Bame, madam. Bame. Nakailan mo ni Rosa? Kailan may madam? Okay. Pasudla lang siya kung moabot na. Naara ko sa sud. Ramon? Okay. Ilahos na sa bangko. Ibutang sa kungan. Pilang yung talan? 2 million? Okay, Ramon. Thank you. Bye. Oh. Rosa, ikaw ba na? Sud lang. Oh. Hello, Rhoda. Franny? Nindot kayo unta kang tabas-tabason, Rhoda. Franny. Kumusta ka? Angay ka untang mo sabot sa akong pakabutang, Franny. Nindot ta kumut-kumuton aning dagwaya. Franny. Nagsinaw ni. Mantika uning naunga. Franny! Lami agad ni mo, uy. Franny. Labaha man ang imong gikuptan. Nagkadugo malaki ng labaha. Sinaw kayong labaha, Rhoda. Pero, masinaw gyud ang imong dagway nga tan-awon. Hain magkaymayong party aning imong naong na malaplapan ako aning labaha. Franny! Asang dapitas imong lawas nga unahon na kog tabas aning labaha. Sabtay taon ang akong kahimtang, Franny. At atong duha ang plano nga patyo ng akong bana.
Nagpasuko-suko kunuhay ko nimo. Ako lang itong sulti nga di na ko gustong magpakita ka na ko, Franny. Apal... Franny! Likwatan ko lang ang mga butonis sa imong gisulob. Gikan dinhi sa imong dughan. Paubos dinhi sa imong puson. Franny! Gilok-gilok paminaw, no? Gilok, no? Tangtang na ang mga butonis sa imong gisulob. Franny! Uy! Pirmi yun ka nga dili magbra? Franny! O sa magi gusto ni mong mahitabo ka ron, ha? Bitaw, Franny. Bitaw kung dili ko magbra. Alibutan magod kong magbra ko. Nindot abison ang usa ka atngal sa imong tutoy. Franny! Unsa man, Roda. Buwagan ko nimo? Dili, Fran! Dili! Ako lang tong bluff. Kaya sa kong dool si Victor. Dili ba ito ba makigbuwag ko nimo? Sayot kang grabe kaya ako pagkabuang diha nimo. Dili gininood ko masagot na magabuwag ta, Franny. Promise! Tangtanga ang bakos sa akong karsonis. Franny, tagsango na ko ang imong bakos. Ipaubos ang siber. Unsay sunod? Brief. Franny ba? Unya, Roda, unsay sunod? Ronesan. Uy. Dili dayon mo sulti nga maon niyang gusto. Kayang paborito. Wala si Franny sa atong pamilya. Tingali, nahibaw na kabong tanan ko noon sa hinungdan nganong wa na siya sa pamilya. Sa kasang mortal sa pamilya gibuhat ni Franny, o mismo ako pag-yun unta ang iyang patsyon. Kung sa mortal na siyang kaway sa pamilya, o si bisan kinsa ninyo ang mahibawan kung hain magluk-luk karon si Franny, sortihin ay ko ninyo. Ba't ba siya katuo mo nga ako'y mupatay sa animal? Dili ako ang mupatay ni Franny. Kini siya, si Chris. Kini si Chris, mo'y mupatay ni Franny. Siya si Chris. Ila-ilaha si Chris. Siya ang lingkod do kayong bato sa pamilya. Nanumpa kini si Chris. Nabugos na ang hugot kaayo ang iyang pag-alagad sa atong pamilya. Nanumpa na kini si Chris. Iyang kinabuhi ang ibaylo ko na dunay maramastama sa pamilya. Tuwag nakita ni Chris nga ang atong pamilya maantigong maluoy ngadto sa angayng kaluyan o humok mo tabang ngadto sa angayng tabangan. Nanumpa sab ang atong pamilya pinagin ako nga mahalon o panggaon sa nato ang gimahal o gipangga ni Chris. Labaw sa tanan, bisan kinsa ninyo, ingnon ko kamo. Way bisan o sa ninyo nga makalabaw ni Chris. Ipagawas sa inyong tasatag sa kutsilyo, nga ihiwa sa inyong tasatag sa kamangapad. Ipasa-pasa ang dako nga kupa. May sudlan sa atong mga dugo. Wa na to kini mabuhat sa miyaging mga katuigan sa dihang nahimugso ang ligon natong pamilya. Karon lang kini mahitabo aron mapalig-on pagyud ang atong panag-inig suunay sa pamilya.
Pinaagi sa pagsagol-sagol sa atong mga dugo sud sa mong kupa. Nga atong isud sa tabernakulo sa atong pamilya ug sa gawas sa atong tabernakulo may suga nga mapuwa nga magsiga sa tanang panahon. Hantod mo bantok sa kagahi ang atong mga dugo. Kimaan sa kagahi o kabantok o kalingon sa gimahal na atong pamilya. Sugda na nato paghiwa ang ato mga pan! Ay, imingaw ko ni mo, Franny. Basta dili kita magbuwag, ha? Gikinahanglan ka na ako. Ikaw may akong gikinahanglan. Busa magpapili ng atong plano nga patyon yun si Victor. Kung may kausapan man, ang kausapan nga ipatuog yun nato. Nga lakip ako. Nasuko og maayo nimo. Di ako'y kondisyon. Andam ka ba mabuhat, ani? Oo, andam, Franny. Sa tanangi kayon, andam ko. Unsa man na, ha? Tungod kay ako ng kaaway ang inyong pamilya. Ikaw mao'y personal nga maniid kung unsay mga kalihukan sa inyong pamilya. Sa'yo na kaayo na, Franny. Ipasalig na ko nimo. Tungod nimo. Bisan unsay imong plano nga magugpa ang pamilya ni Victor. Buhato na ko ang tanan, Franny. Mabuhi ang pamilya, Victor! Mabuhi! Mabuhi ang pamilya, Victor! Si Chris! Mabuhi si Chris! Bye, Amping. Oh, Kiunsa mo pagsud? Doon ako'y kuyog. Duha ka security. na naman sila sa sakyanan. Tanawa lang. Sakay-sakayan ka lang nako, Franny. Ikaw o si Victor ang magpatay. Bahala na mong duhakon mga matay mo. Oh, sirado man ang sakyanan. Mas? Oh, gihiwa ang ilang mga tutudlan. Nagsiga ang ilang mga mata. Patay na silang duha. Usaray nagbuhat din eh. Walay lain. Si Franny. Kompleto ka na sa pamilya, Chris. Ang tanahan nakailan na nimo. O ikaw nakaila sa bila. Ginawat mo ba sa mga kong pamilya? Sa mas pagdawat sa kong pamilya nimo, isip igsuon sa kong pamilya. May baho ka kung nusat baruganan sa Victor. Barugan ko ang akong gipanumpaan diyan nimo. Chris. Excuse me, Chris. Loda. Oh, kano sana? Hahain ka ba karon, ha? Nailibita. Mau ba? Oh, sige. Nalamin si Chris. Chris, magsalita. Oh. Ruda! Victor! Oh. Doon na kaniya ikaw galing yung property? O mao kini? Dili pa dugay miabot ang kumpari na tong general. Kumagda ko! Doon ako ipapong resort, Victor. Ug mao di. Huwag ka pa na ko sultihi ka surpresa kini. Imo na ang tagring may bawaan sa opening. Kayo kog suko-suko. Kay gikabuhi pa ko karon sa kalagot sa nahitabo sa duha ka security. Oh, nakakita na nimo ang general. Thank you, pare. Salamat sa pre. Pare. Salamat, pare. Let's go. Victor. Na ang basurero. Huwag lang basurero. Karon na yun.
Tepa na ko, tepa. Ngano? Nganong gitanaw ni mo akong gisulob? Dili manabao ang imong gisulob nga mibiya ka sa tong kaugalingon? Oh! Ay, nga naman din mag-ilis kong laing sinina din sa ko resort. Ha? Naman na ka mga sinina din sa closet. Laura, padali ang basurero. Basurero! Basurero! Kisa'y nagbuhat din eh. Duha ka tao ang nausik, Rodora. Wa ko'y idea kung kinsa. Aambot ni Chris. Imo sige patawag, pues pangutan akon may idea ba siya? Kasi nakasudi ni sa kong resort. O gipamatay ang doon ako ka-bodyguards. Chris. Dinhi si Franny. Dinhi si Franny. Sigurado ka? Nangutan na kaunsa ka siguro ang pangagpas ining basurero? Magpakita pa ka si Franny din, he? Ay, dili na, Victor! Dinhi si Franny. Ay, nga nung ipamugos magyudi mo nga dinhi si Franny! Oh. Nakita na ko kini sud sa sakinan. Rilo? Mao kining relo ang iyang gisulob diyang nagdayog kami dito sa hotel sa Manila. Nakasukol pa ang usa sa iyang gipatay ug naputol kining relo ni Franny. Basurero! Niya siya. Niya si Franny. Sir, makagawas na ba ko, Sir Victor? Salamat, Chris. Magawas ka na. Gusto ang basurero. Ibarog ka ba? Ato na ko, basurero! May duga ko ipakutana sa basurero! Basurero! Ma'am Rodora? Marika! Giusan mo pagsiguro nga dinhi si Franny. Unsa ka lagi kuha ni mo sa bulsa si mong jacket, ha? Basurero? Mugamit ka ba regla ba, ha? Nakita na ko kini dito sa sud. Giabis ang duha ka tutunan sa imong mga bodyguards. Unsa man si Sherwin Espinita, Franny, nga may atong-atuon sa lite. Bugtong siyang anak sa usa ka gobernador kaniadto. Batan-on. Siso na kayo sa panginabuhi. Tuod sa matang orasan mo dunggos lite. Duha ka oras gikan karon mudunggo na ta. May musugat nato, mga tao ni Sherwin. Oh, unsa na? Ano nanawag ka? Oh, unsa? Nahabilin? Oh, wa ko ba ibaw nahabilin di ay? Oh, ang basurero? Baka mao siya. Dili mabiya ang utok sa basurero. Okay. Hangtod sa sunod niya itong panagkita. Si Rodora? Nakitaan sa basurero ang labaha nga mo'y akong giputol sa duha ka ubol-ubol sa bodyguard ni Roda. Baka maog yun ang basurero. Dili pareha sa iyang amahan nga humok kayong buangon ako sa buhi pa kini. Kaila dahil mo samahan niya tong Chris. Gipatay ko ang amahan sa basurero. Kinasakpan ko uban sa iyang kalivin nga nag-akob. Mayang gabi. Oh, maayong gabi, Chris. Mao pa ba yung pag-abot? Oo. Nga may katawa ka? Tungod kay milagro na kaayo kini para nako, Chris. Ikaw mo ay miduol, mitingog na.
Lahi sa kani adto. Ikaw mo iduulon og bisan istoryahan ka dili mo tingog. Hinuon mo biya ka kay dili ka gusto nga mamina og tingog sa tao. Tungod kinasutan na nako. Nga dili ka day ang ilikayan. Kanindot paminawon, Chris. Kung unsa ko sa gagmay pa kita mga bata, maogi hapon ako karon. Bililhon ka kain ako tungod kay sukad niya itong nagkailata hangtod sa dugay na itong wa na makita. Apa niya kapirmi sa akong huna-huna. Kay pirmi kang nagsamok sa akong huna-huna. Ay, mangutan ako ni mo, Chris. Ikaw ka. Niya itong wala ta makita. Misamok ba ko sa imong huna-huna? Nagsigi ka ba o handom na ako? Wa. Kalain gyud ay nimo. Kalain gyud ay nimo, Chris. Bitaw, dili gyud ako malintag katong tanan Crisanto. Ambot pila ka to kay kayon nga mabaw lang ko nimo. Matag Sabado, pirmi ka na akong huwaton sa gate. Tawangan ko din ang tirya nga mapagawas na ako ang amang mga basura. Matag Sabado ka man magkuha sa mga basura. Apan pilasab ka Sabado nga dili ka mo ato sa amo aron kuhaon ang basura. Dili ka gani mo abot mag-uol ko. Ambot sab na no? Ama-ama na sabon din ang terya. Unya ko mo tunga ka gani. Malipay ko. Ambot ka nung malipay sab ko. Nganong kalit ka man lang nawa. Ang butang ko ipasabot. Ngano mo ka na mo pakita. Hangtod nga wala gyud ta magkakita. Nagkita tagbalik. Dagko na ta. Tinuod ba nga dili ka gyud mawa sa kong huna-huna? Pirmi gyud ka pangitaon sa kong huna-huna, Chris. Ambot nga no sab ka. May pahiyong siya. Labing una tingali kining higayuna nga. Nakakita ko ni mong may pahiyom ka. Pirmi na tang magkita, doktora. Bitaw, nalipay ko, Chris. Nalipay sab ka? Ang tinuod. Sulti pa, Chris. Gusto na kong paminaw ang imong tingog. Kung unsay tinuod. Hilam ko magpasalamat sa mga tao nga sama sa imong amahan. Sasama sab nimo, doktora. Tinuod? Sasama ninyo. Nindot kayong tipigan sa kasing-kasing sasama usab namo. Lugay na. Ipasalamatan ka na nako sa hilom. Lugay na. Kaniadto pa diyan nailan og nasabtan ka na ako. Nga homo kay gibati og kaluoy so sa kabata nga sama kahugaw og kabaho sa basura. Pareha sa baya ang tao, Chris. Pareha sila nga binuhat sa Ginoo. Kung sa imong gininhawa, mausab ang akong gininhawa. Kung sa naghatag ni mo kinapuhi, mausab ang naghatag sa akong kinapuhi. Ayaw. Kay lahi na yun kaayo. Langog ang among nahimutangan, ug dili na ngay isulti pa nako ang inyong nahimutangan. Makaluluoy na kaayo ang kinabuhi namo. Ug maog yapon, dili na nako isulti kung unsa man ang inyong nahimutangan. Tabanganan kayo nga among kinabuhi, ug dili na nako isulti ang inyong kinabuhi. Sasama ninyo nga permi na kong gipasalamatan. Permi na kong gipasalamatan ang sama ninyo o sa imong amahan. Tungkol kay mibati o mipakita og kaluoy ngadto sa angling kaluyon o tabangan. Ang paghimugso sa tao parehas ra, Chris. Dili ko mutuo sa giingon nila nga may nahimugso nga nagtangag na daan o kutsarang bulawan. Kaya ang likon yun kaing kamatuoran nga kitang tanan sa atong paggawas na tini sa kalibutan. Huwag kita gibit-bit. Huwag kita gida. Mausap po niya sa atong pagbiya din he. Huwag yapon kita'y mabit-bit. Huwag gihapon kita'y madakris. Ang imong giusgutan mo ang paghimugso ug ang kamatayon sa tao. Apan wa nimo hisguti ang kahimtang sa matag tao samtang buhi pa sa kalibutan. Wa nimo hisguti ang kabus ug dato sa tao kung unsay kalainan, kung unsay gintang. Mayroong danon nga mo pauli isa sa nagbuhat nato nga putli ug limpyo ang atong kalag. Ang kahimtang sa dato ug pobre mulapay lang na
Kay dili gani nato madahuman sa atong kamatayon. Gabi na. Mupauli ka pa. Salamat kayo sa imong pagpakisot kinako, Chris. Ang tinuod, ning higayon na, nalipay kaayo ko. Kay para nako, muingon tingali sila nga kadito kaayo ta nga nagsulti. Pero para nako, nihatag ka nako og taas kaayong panahon nga magkasulti ta. Pero last na lang nila akong pangutana, ha? Dili na ako mangutana ni mong usab. Gusto na ko maibaw. Naguna-una ka basab na ako, Chris? Dahil gisab na ako ang imong pagkatik. Gawa sa imong pagkatik. Daw sab kaayo ka. Kapila raman unta kun ingon ka nga. Naguna-huna sab ko nimo. Ako maghuna-huna nimo. Humanang istorya. Sige, Hoy! Arin ako! Nagluto kog budbud. Imo maning paborito. Kaon Paglutog daghan, Tansing. Ha? Magluto kog daghan? Uto ni mo kaon? Ipanghatag sa masilingan, Tansing. Lisod kini mo tukaron, uy. Lisod kay kang sabton, Chris, ay! Ako, Tansing. Sa'yo, nakikong sabton. Hilom dia samboy! Ihatag ko na ako, be. Be, kilatan na ako. Bisag ipakapin pa ka. Hotdon niya ko na ako. Ay, pag magbudbud ka, samboy! Ay, nagbudbud niya bitaw ka. Alig ko na lang! Oy! Ayaw! Ayaw na pala Tansing! Oy! Ano gon kayo? Wala na, magawas na si Ruin, brate. Gawas na. Siya na gali siya, Wala. Okay. Wala. Mapataas na rin, ha? Si Sir Ruin, ang Kulba sa Visayas Connection. Bob? Ruin! Imo na bang gipangutan na si Franny? Unsay ilang mga kinaham sa ilang kinabuhi? O ba na akong lasulti, Hewen? Unsa ba may imong gihuwa, Bob? Lakaw na. Handa madaan. Maikog ta nila ni Franny o ni Franny mismo. Excuse me ninyo, Franny, ha? Okay na, Bob. Sa balkon ta ninyo, Franny. Grabe ka mga nindot sa mga langgam, Win. Okay ba lang nimo nga Win Sab ang akong itawag nimo? Basta dili lang los. Kay malos-los tada, Franny. Lingkod mo, Franny. Mga koleksyon ni Franny gikan pa sa akong amahan. Og mausab ang akong hobby. Wow ka. Ganahan kog mga wild birds. Basta mga wild. Mga bitin. Siguro kung wa pa mo makakita sa akong mga bitin. Baboy ihas. Mga buaya o uban pa. So, kita na kita sa personal. Maayo ning mahibaw ka, Franny.
Pilian kaayo ko nga makighimamat og mga tao. Pero ikaw, usa ka inihap lang nako sa akong gusto nga makakita nako sa personal. Tugod kay layhan kayo ko nang magpa-expose ko og mga tao. Gusto nako sikreto og labaw sa tanan. Kutubra sila sa akong ngan og dili makakita nako sa personal. Pero ikaw, Franny, espesyal ka nako. Nakikita gyud ko nimo sa personal. Kay ngano? Kay ngano, Franny? Mipahit ka sa tao nga dako kayo og sa nga rinako. Imong gipahit ang tao nga arang yung dakuag sa nako, Franny. Sa dihang nagpahatod ka rayon og filler nako nga motapon kag sandig nga rin ako, wa nako magduwag-duha nga dawaton ka. Oh, salamat Win. Pero mahimo ba nga akong mahibaw-an kinsa ning tawhana nga imong gipasabot nga dako og sa nimo? Ang imong amo, God! Imong amo! Oh, kinsa? Klaro, Win, klaro. Kay wa na ko'y laing amo gawas nimo, Win. Kagahi ni mong kalabira, oy! Oh. Si Victor! Si Victor! Nganong nang hupaw ka, Franny? Nagkadugo ay mong kamot. Ang magdugo yun! Bildugod nga lamisa ang gibunan ni akong kamot, Franny! Pero gamay raman, wa ni makaabot sa akong tinae. Franny, ingon gid ko niini. Bisan ako dili makasabot ning akong utok. Mukalit lang bitaw, Franny, mukalit lang. Dili ko makapugong. Malimot ko sa kalibutan. Usaragay mo'y akong mainumduman. Kay magtuo man ko sa akong kaugalingon nga kublan ko, Franny. Pero dili oy. Kaya tanaawa ragod akong kamot, oh. Nakakita ka? Nasamad man. Dili ba, Franny? Franny! Unsay sa ni Victor, Win? Gitawgan ko og market anang tawhana. Dakong area sa market, Franny. Gihakop ni Victor og diryot na kumahimong makililimos ni adtong higayon na, Franny. Wait. Oh. Bob! Hindi na. Oh. Uy. Andam na kuno ang pamahaw. Pala, aron magkakaon na mo. Pala mo, boss. Kaubuya din ni mo, Win. Uy. Oh. Maingon ka ta ini karon kunwa pa mo. Dili ba? Bob? Kayo ang aking boss.
Sige, ato na ko. Okay. Asa may muna ka ron? Daghan kong mga lakaw. Duha sa buntag og tulo na sa hapon hangtod sa gabi. Muni usas akong problema, Victor. Wa na si Ayaw nung hisguti patong tawhana. Ay maulagi! Kinsa may mapakuyog-kuyugon ako! Naginahalan kong baligon! Ay daghan sa tong security! Makapili ka nila! Puro sila mga baing laki! Ayokong matinihian na nila! Kaya ang akong kikinahaglan, baog sama sa basurero! May kalidad! Ha? Sa kapag-upagani niya, may gipakita na siya kung unsa iyang kalidad. Ang imo man na nasaksihan. Suma, di unsa ka niya pagluwas. Sawa pa ka na mahitabo, ang diligid angay makalimtan mga pagluwas sa basurero sa atong anak. Ingon ni anang ako gikinahanglan. Ayaw ko tagiglain. Kung dili ang basurero, aw, bisan parehas ng kalidad sa basurero. Abanasa mga matakitag sama sa basurero. Maglisod kita sa pagpangitag sama sa basurero. Ang problema na nani mo. Ang gusto ka magkamay daw tayo may tabon ako. Ang pasangdi na lang ko. Papay man utak ko. Ang bahala na lagot. Pasagdi lang una. Ay, pangitaan ito pagi. Basta feeling safe kayo ko. Kung ang basurero mo'y ako. Hey, sige. Ano ko? Nana ba na siya? Dali nga na. Nasa boss. Nagawat ako. Liliyon ako siya. Kalingin sa iyang mga bukton. Ang iyang dughan. Busok. Guwapo. Kaayo. Kinsa pa'y mo ingon nga basurero ba din ang tawhana? Oh, kanindot ka. Pisil-pisilon sa iyang mga buktol. Kanindot kumutong sa iyang dughan. Gusto na ako. Makita na ako nga magparugses akong atubangan nga hubo o way tapis ang iyang kalawas. Isa imong gitanaw sa ubos? Ang imong amahan. Tungod kay diligan ako kapungan ang pagpasalamat sa Ginoo. Nagyatagan kong bana nga maong imong amahan. Katalawag ko sa itong kahimdag karon Emeline, ha? Tungod kini sa paningkamot ni Victor. Kung di patungod sa imong amahan, unsa kaya itong kahimdag karon? Wala tao ka na? Ha? Maligo na ko kay may lakaw sab ko, Emeline. Unsa pa man kay ako mapanidan sa akong inahan. Nagtuo siya kung ako makasabot sa iyang ipakitang mga lihok. May hilom siyang nagustuhan. Mao kanay akong napanidan ni Mama Roda. Pas yang dagat sa sakinan, Biloy. Oh, sir. Nabiyaan ni sa aeroplano para Davao. Oh, sir. Chris. Sir? Duha ka na kadlaw sa Davao. Duha sabta kadlaw sa Kayan. Human sa upat kadlaw. Mamauli na tayo niya. Oo, sir. Nagagad ko nimo. Apit na mahuman ang imong kinika sa basura, ha? Nabusog ba mo, Franny? Kisa'y mga ngan aning duha? Nilson og Tirso, Win. Nindot sa ning mga bata, Franny? Mayo ni sila, Win. Sinaligan ako ni sila sa dito pa ko ni Victor. Dagan silang nahibawan kung unsa si Victor.
Mga intoy, kung magbinuutan lakamuhan akon, bulahan kayo mo na ako. Hanto din dapita. May mga dagko, mga halwas, mga langga, magituyo pagmuntar nga kalupad-luparan sab sa mga wild birds, Win. Oh, Franny. Gituyo na ako ni. Kaya kung doon na ganit ko'y kahiubsan, ani ko din mo dangop. Aron ihuwad na ko din ang tanan na kong kahiubos. Time pa. Oh, ngano, Win. Tanawa. Nakakita mo? Oh, kadagko sa mga bitin. Oh, klase-klase mga dagkong bitin. Mahal kayo ng mga serpentiha, Franny. Kamura ba ang mga Cebuano? Minus kayong makakita o mga klasik-klasing bitin. Pero kaming mga Litenyo, nakakita na. Pero wa pa mo makakita sa hari-hari sa mga bitin. Ha? Kami nakakita na. Amo paganing gikauban. Franny. Si Victor. Niya na kita, Franny. Niya na ta. Tanawan ninyo ang ubos. Unsay inyo nakita? Oh, wa may nakita, Win. Tungod kay sa bag-o pa, dili nimo sila maklaro. Tungod kay ang ilang mga kolor may uyon-uyon man sa tubig ug sa mga dapit nga ilang gipuy-an. Mga buaya sila, Franny. Magkaingon ka tingali. Nga puno-puno lang sa adorno kung talan-aon ang ako mga buaya diha sa ubos, Franny. Apan, dili, Franny. Tungod kay may dako silang buluhaton alang nako. Tungod nila. Bation ako ang dili hitupngan nga kalipay. Tungod kay ilang ikahatag nako ang makatagbong kahupay sa bation nakong kapungot. O gusto kong musaksi ka mo, Franny. Oh. Kung unsaon ko nila paghatag o kalipay. Nakakita na ba ka mo og tao nga ilugan pagkunis-kunis sa akong mga buaya? Sherwin. Oh. Ingon ka, Winlay imong itawag nako. Nganong nag-Sherwin ka man lagi. Okay, Franny. Saksihin ninyo ang tao nga akong ipakaon sa mga pinuhi kong mga buaya. Bob! Dadala sa kare! Ayaw. Pero itaw mo na ako. Itambog na siya nagtos sa akong mga buaya! Bos, Sherwin, bos, pero itaw sa bos. Ayaw, itaw mo, itambog na ito, bos. Adto pangayog pasaylo sa akong mga buaya, June. Itambog na! Ayaw! See? Oh. Kadi otra kayo. Wak na.
dugo na lang ang atong makita. Og ang akong mga buaya nagpuyo na sab. Gawas sa mga karne sa mga manok o sa mga baboy nga gituyo ko pagbuhi. Aron mao'y akong ipakaon sa akong mga buaya. Ang labing espesyal nilang karne, mao ang karne sa tao nga mga traidor ug naghatag permi nako og migraine, Franny. Kadtong bag-ong gihabhab sa akong mga buaya, naghatag kato og labad sa akong o. Karon, hain naman siya. Naana siya sa tagsa-tagsa sa mga tiyan sa akong mga buaya, Franny. Wako'y pasayloon kung magpabadlong nako o maghatag og problema nako. Kay ilaw ko gyud siya sa akong mga buaya. Bisan kinsa ninyo, Franny. Oh! Bisan kinsa ninyo, ipahabhab nako sa akong mga buaya kung masipyat mo nako. Ubay-ubay pa kitag istoryahan, Franny. Kuyugi ko ninyo sa labing paborito yun nakong lugar. Abi ni mo, Franny. Permi lang kong mahimuot sa mga hingtungdan. Tungod kay sa higayon nga dadon ko sila sa pagpanuroy dinhi sa kong farm. Makapanglingo-lingo sila sa ilang magkita. Dali mo, Franny. Halita, dali. Silang tanan mag-ilugay sa pagdaig ni Sherwin. Tugod sa akong pagkamahigugmaon sa kinayahan. Kining akong dapit, way makatupong sa katahom. Gipreserbar nako ang orihinal nga kinaiyahan, Franny. O kanang busay dihas unahan, ang tubig, midagayday sa mga binuhat na ko mga sapa-sapa, lagbas, ngadto sa mga ektaryas ng mga kahumayan. O guban pa na ko mga prutasan sa ko mga kayutaan. Tana sa kong payag, Franny. Oh. Franny? Win. Oh. Naglingo-lingo ka? Sukad. Karon pa mi makakita og dapit nga labihan katahom, Win. Oh, Franny. Kinsay magtuo. Kinsay magduda. Kinsay maghuna-huna. Nga siya buboy, si Sherwin.
kinsay magtuo nga si Sherwin adunay laboratorio sa shabu. Humot palang gani ang bino. Lami na kayo. Tanlas na kayong dimdimon. Ingon nini ang gusto na kong matilawan gika ninyo, Franny. Nga mukugi ug maayo. Maayong laki sa trabaho. Kung palabuan pa ni mo, Franny, ang numero 1 pag-amping aron kanunay tinahian ang inyong mga baba nga dili masipyat sa paglitok pahin sa pagkatao. Ug labaw sa tanan, buutan ug andam magpakamatay tungod og alang nako. Iing na kung bakakon kon dili ka ba mabulahan ako, Franny? Kalami. Dimdimo. Igo dili haga ko gusto din niyo, Franny. Laming dimdimon tungod sa inyong kabuutan ngari nako. Kung mahimo mangutan ako, Will. Kung angayan akong tubagon, nganong dili man ka na ko tubagon, Franny. Shoot. Gusto na kong matandi kung kinsa ninyo ni Victor ang mas kulpa. Mao nga, niya nga akong pangutana. Nagisgot kag laboratory. Pila ka buok? Diha, karakoto, Franny. Off limit ka na diha. Nakasabot ko. Will. Salamat. Ayaw kayo, boss, Franny. Will. Ayaw kayo, boss. Wa ko'y katungod ng bati ni Ana, Win. Tungod kay imura ang katungod. Ang imurang mga mando ang matuman. Ang imurang mga sugo o gusto mo matuman. Ganahan ko ni mo, Franny! Murpa! Murpa! Ganahan yun ko ni mo! Milig-on na gato negosyo sa gayan, Chris. Sa mga biyahe ngayon ini, pasensya na kayo nga di ka gyud makasud sa mga conference o naakalang sa gawas. Nakasabot ako sa trabaho, sir. Okay. Samot akong gibating pagdaig di mo na, Chris. Huwag taging daghang pangutana. Mag-obserbar ka lang o ang imurang mga mata ba o imong palikukon. Ida, believe ko di mo, na. Mga sutihan ka na ko, Chris, kung nasa nasabta. Ando na sabtas Davao. Human sa tugtuyo dinhiyas na kayan. Oo, sir. Oo. Kontrolado na ako mga dagkong rangko sa kapulisan, Franny. Korektado ko sa usa ka dagkong opisyal sa gobyerno nasyonal. May kaugalingon sila mga pahat sa akong paginabuhi. Dili sila makahimos pagduot nako. Kahit sa matag pangayo ang mga tawhanan ako. Dili na ako lang ayon. Kaya ako mandayon silang panghatagan.
kabay na sabtan nga mosamot ko kalig-o ning pila ka mga adlaw, Franny. Hapit na. Tagaan ka na kag clue. Hapit na. Nagdibal naman ganis la karon. Franny boy, believe ko di mo samot kung nakasabot ka na ako. Ang national election win. Dool na ang eleksyon. Nawa ka na lagi. Wagid ko masipya itong dawa tayo di mo, Franny. Kaya hait kag utok. Yes, Franny! Yes! Usa ko sa nag-una nilang gipangayuan og tabang. Aron hayahay silang mudaog ning umaabot nga eleksyon. Na ay mga mayor. Na ay mga gobernador. Na ay mga kongresista. Ug doon na pa'y dako kayong posisyon sa gobyerno nasyonal nga miluwas sa dako niyang katungdanan kay mulansar pagka-senador. Usa siya, bye-bye. Bye-bye. O kaming mga drug lord. Maoy kipaagmot sa iyang paglansar. Say makapahimuot baya tayo? Franny, makapahimuot baya ko? Makapahimuot ko! Naaday ko'y pangutana ni mo, Franny. Maayo gani kay wako malimot inida. Oh. Unsa ka na, Win? Humana ni. Happy-happy na mo, ha? Kamong tulo. Happy-happy na mo. Hibaw ko ninyo nga hangul o gutom kaayo mo mga unod sa mga babae. Kaya ako'y mga binuhi din nga layo ra kayo ng mga dancers sa NBA. Magkakita mo nila, dili ka magtulang ang inyong laway. Oh, yes. Magbuwa-buwa gyud ang inyong mga laway sa ilang pagkaanindot kayong mga lawas. Unsay mong ipangutana, Win? Nakadungog ko sa nga Chris. Oh. Kinsa man kini si Chris, Franny. Himnaning gitagay para nimo. Mahalo ning pinuha, Franny. Ang makainom ini kadturang parihas timo nga akong mauyunan. Dawatang baso. Oh. Salamat, Win. Lawitod kayo. Nangunay gigagtagay. Dili kay sa tanang higayon, magpasilbi o magpaalagad ko din niyo, Franny. Dunay sa mga higayon, espesyal higayon, nga silbihan ako ang espesyal na tao sa manimo. Chris? Unya, basurero? Nagsugod kuno kinig kasikat.
Umabdo siya sa akong uyab. Anak siya sa puyo sa akong uyab. Bata pa ang basurero adtong higayuna nga nasakpan ko og ang iyang inaina sa iyang amahan sa akto gyud nga nagdaro-daro mig maayos iyang inaina. Ang nahitabo, nagsigasab ang mga mata sa bata na basurero nga giluba nako ang iyang amahan. Hagbay ra untang nawagtang ng basurero sa kalibutan kung wa pa makadagag makatago. Mao nga bidako gyud ang basurero. Pero wala ko mangangha nga ikakita ko siya. Kay dunay higayon ni adto nga mibahad gyud siya nako nga magkita mi pag-usap. Kung niya na ang panahon ang dili gyud kapugngan ang ikabagat ko siya sa pinali niyang kinabuhi. Dili akuin ang iyang kinabuhi. Ang finali sa iyang kinabuhi. Siguro untigid siyawin. Pero, diriyot ka madisgrasya. Tungod kay nakapabor siya. Pero nagpasabot naman ang panahon, Win. Kung siya pa'y giswerte, ako ang dimalas atong higayon. Pero niya pa man ko, buhi pa. Simple nga sumada. Naniguro ako sa tanang panahon og higayon. Unsay karakter nining moong basurero? Hambugero gud kaayo. Nganong gitawag siya og basurero? Ngano? Tungod kay sa iyang paglayas-layas kay ako siyang gipangita, napunta siya sa labayanan og mga basura, dito siya magtubo. Basurero lang. Basurero lang, pero sa akong pulso-pulso sa mga istorya nga akong nabati, pahididig maong basurero. Anam-anam na nga misikat. May hambog gani ang tao. Musikat gyud, Win. Posible ka nga ma-recruit na to kining basurero? Siya na lang, Win. Exit na lang ko. Mag-uma na lang ko. Unsa may black and white na to ini, Win. Ronnie, hindi kumidyahan nanti ka. Kumidya lang. May mong mag-plastic mi si Victor kung magkatubangay ming duha. Pero kaaway yun na ko si Victor. Okay, kaaway na to si Victor. Busa tanang tao sabdi Victor. Atong kaaway. Alhami ng kwartuhan. Bihalag ka sa mga sofa nga naa sa labi na ay mag-close in sa mga kauban nato sa organisasyon. Ipon lang nila, Chris. Ako lang may boss kong kukuling, sir. Sige, nasod ako. Okay. Chris, nataas-taas ang diskusyon sa sud. Ano na mo mga suggestions? Wa magsilbi.
O nahog nga dili epektibo. Anungkon ka ding Davao. Pero tungod sa mayor din di yun maka-operate ang atong livelihood. Tungod sa mayor din sa Davao, labihan pagsik sa mayor din sa Davao. Isog kayo. Musokol patay. Sa tibuok asosasyon sa nagkalanlaing pamilya, inirang pamilya nga imong gibiyaan ang nahimo karong problema sa tanan. Kining pamilya ni Victor, labad sa among uho. Bukog sa among tutunan kini si Victor. Kay mga tanang ka ugano, Franny? Ipuhalan ko niya sa akong kahakog. Kung hakog man ko, mas hakog pa siyang PI. Alimala siyang dako. Iskedulan niya nato siya kung unsaon nato siya pag-ihaw si Victor. Iskedulan nato sila. Franny. Oh. Muna ko rin yung tulo, ha? Franny? No. Ayan na sila. Serso ka, no? Oo, boss. Ikaw? Nelson, boss. Mahurot ka ninyo? Tagsamo na, Franny. Pagsabot mo, kinsay gusto ninyo anang tulo. Hi, girls! Kita mo? Lupig ang mga barog sa mga NBA dancers. Nawak pa imo. Nga imo ng matok. Dugang pa imo nga. Lubot pa imo. Nga lupig pa ang lubot sa kabayong mula. Ala, sige. Pangusa na ninyo ang murag tubo. Tupsi na ninyo, Gmayo. Inyo ring dapita, Franny. Isag mag-unsa pa mo dinhi. Bisag maghubo pa mo dinhi. Way mangilabot dinhi. Kay kamukamo ra dinhi. Ang tanan ninyong gikinahanglan, Franny. Wala problema. Oh, lamingon ko kamo din sa kalipay. Una mo na ko isugang sa inyong trabaho, Franny. Oh, lawang mga chicks. Isigang mga mata nga nakakita sa Cebu. Sige, mga babae. Suyop mo sa matod pa nila. Aso sa utot sa baboy. Sige. Hain ba mga gamit, Terso? Andaman na ninyo, Wilson. Kaya na, Franny. Oh. Hay may inyo ini. Wala pili, Franny. Okay, wala. Bika na. Tuyok-tuyok na mughinay. Unya, daang sayaw nga kanang magbaud-baud ang inyong lubot og hawak. Salamat, Boss Franny, oh. Matulos na sa imong giingon. Wang baon ka rin lawas, kalami. Ikaw
Dako ka. Damian ni mong tanawan, oy. Unsa na kahakon, matilawan ka na nako. Sugdi na niyo suyop, Nelson, Tirso. Girls, paghubo mong tanan. Kalali na ko, bulas na. Grabing mga lawas ni mga babayhan. Uy! Tara, Chris. Ayos sabi noon kayong pagkada sa mayor kinin Davao. Limpyo o safety sab ang maong syudad. Napili kining Davao kausas sa mga nagunang safety nga syudad sa kalibutan, Chris. Chris? Eloy. Lugar ka na sa kanan, be. Murag ba't ikaw kayo na? Sukad pa dito sa hotel di ganiha, hangtod sa atong pagkanaog sa hotel, hangtod na sa atong pagbiya sa hotel, nagdaga na lang kining atong sakyanan, huwag kagit inyog-tinyog niya, Chris. Laom ta kayo gihuna-huna. O sa may imong gihuna-huna, Chris, ha? Gipahunong na ako kining sakyanan, armotingog ka na. Ako kinaina di mo na. Unsa man day unta ang negosyo nga inyong ibutang din sa Davao, Sir Victor? Nabantog ang mayor din sa Davao sa pagkamabination. Nabantog ang mayor sa iyang pagkadisiplinado sa tarang taga Davao. Kilimpyuhan niya kining Davao sa mga kriminalidad. Diretso akos papangutana. Unsa man lagi palihog ang inyong negosyo? Nagiabot man ka mo og panagana sa mayor. Di man sa dautan ang atong livelihood at dadun og pasudlo nato dinhi sa Davao. Apan nga nung gibati man ka mo og panagana og pagduha-duha, kung musugot o dili ba ang maong mayor? Unsa man gyud kining gitawag ninyo og livelihood, Sir Victor? Diay. Mao ka na imong gihuna-una. Maubak ka na hinungdan nga nung wak ka magtingog-tingog. Bueno, niyang hinungdan, Chris. Kana tungkol kay dili gusto nga may kompetensya ang mayor dinhi sa Davao. Ang negosyo nga atong i-put up dinhi sa Davao, mo kompetensya sa negosyo sa mayor. Bisan tuod kung free enterprise kining atong nason, kung bakit ang negosyo ang atong hisgutan, ayaw i-apil ka ng tawhana nga mo tahod o free enterprise tungkol kay ang iyahagyod o kinahanglan way mo sagol kay kung sa suriganon pa ang musagoy buak ang bagoy-bagoy. Sa mga tagaw pa, imbahin mo ang taong yan. Mga kalimtan lang na ako ng Davao. Pero kidumtan niya ang kriminalidad. Kaaway niya ang mga kriminal. Kaaway niya ang korupsyon. Labaw sa tanan. Kaaway niya ang drogas. Kalimtan na nato kining atong istoryahan, Chris. Naglangan-langan o nag-usik-usik lang kining panahon ako. Huwag ayo. Larga, Eloy! Kalimtan rin Davao. Total, dako ang Pilipinas nga atong kahulgan sa atong livelihood. Abi na kog doon na kay numero niya. Wa, Samboy. Ayaw siya sultihi ha. Nga ako may mihatag sa numero niya. Diya ni mo, doktora. Ayaw ka bala ka. Ako'y mahibaw. Okay, doktora. Oh, salamat, Samboy. Okay, doktora.
tuwa sa siya sakyanan. Ug tawgo ni si Chris. Naibaw ko. Isakitan ka. Nakabati ka ug nakakita. Nga nangayo ang doktora ug numero sa cellphone ni Chris. Naibaw man ko. Ug asa ko kutob. Bisangko naman ko. Dili na ko makapadayon kay di ramang gyud ko kutob. Naibaw man ko sa kong limitasyon. Pero ang pagbati samboy, wa man ay limit. Ang pagkikugman ni mo nga to sa sakataw, wa na'y limitasyon. Kay mahimo man siya ni mo ikugmaon. O padayon ka mahikugman niya sa hilom. Luoy kay ka. Ibaw man ko. Nga makaluluoy kay ko. Sige lang, God. Wa may bayad nga may kugma og tao nga parehas ni Chris. Ay. Maunay noon na ako naani. Naningkamot ko nga mawagtang na akong pagkatumboy. Nahimo na hinong kong babae na cute. May sakit na noon ko. Balik pagkatumboy. Na ko eh. Nakaringkawas na noon ko atong kalbaryo na ako. Mabalik pag yung kugsod. Hello? Ikatulo na nina akong panawag ni mo. Karoon ka pa patubag. Doktora? Ako. Doon na pa ko iya si kaso. Mahigi kasulti si Sir Victor o dili na ako kabiyaan. O unsa may akong ikalagad nimo? Nanawag ka man? Wa lang. Nanawag lang. Doon na pa ko'y buhaton. Doktora, nanawag sige. ko nimo kay gimingaw ko. Gimingaw ko, Chris. Gimingaw ko sa imong pagkahilomon. Gimingaw ko sa imong batasan nga lisod sabton. Bitaw, oy. Gusto kong trabaho sa dakong klinika. Napurma na kini. Maayo unta ko mamauli naman si Papa Victor. Aron imong makita og naibawan ko nga malipay ka cute. Chris? Hello? Chris? Tanawa na kot? O si batasan ni tawhana? Nagsige kong istorya pero gi-off na di ang iyang cellphone. Huh? Way batasan! Way batasan! Roda! Wa pa day mo ba humalya sa inyong toyo? Magdugay pa mo diha? Mumalig ba si kayan karong hapon? Ugma namin diha sa ato. Kano mo di? Mao gani untang akong gusto nga karon mo mamauli diri. Oh, anong dinalian ka man kayo? Pero sige lang. Agbuntahon ko lang una diri. Hoy, may nahita mo ba diha? Na ang basurero? Oh, di diha si Chris. Kano man? Doon ako tako ipatrabaho niya diri. Sa problema na? Sobra pa sa problema, Victor. Serious? Sobra pa sa serious. Nagkinahanglan ako sa basurero. Ay, pabuta na lang lagi may ugma. Mamauli na may diha ugma. Bye. Chris, may problema si Ma'am Roda? Doon na. Kinahanglan makaulit na ta ugma sa ato. May mong mahibawaan kung unsay problema, sir? O kung mahibaw kung doon sa problema. Pero matod pa ni Roda, serious kayo ang mga problema. Mitugba na kita, Chris. May ihangyo ko di mo, sir. Sa kana? Kuman ko ikaw matod sa inyong mansyon. Buwad to unta ko sa basura. Okay ra. Magsulti man, Miss Roda. Kung wala mong istorya bahin sa mong problema, ipatawag na tayo ka. Salamat, sir. Makalakaw ka na, Chris. Tawagon ka rin ako. Salamat, sir. Sorry. Huwag ko ikaw masugat sa airport.
Dili maayo pa rin ako maglakaw-lakaw din panahon na. Dili maayo pa rin ako maglakaw-lakaw. Nagtani apa kini problema ha. Kumusta inyo lakaw? Ay, hindi yun kasudla ng Davao. Lisod yun kayo. Anyway, daghan pa kayo mga lugar nga atong huwaranan sa livelihood. Tingnan bitaw mo na ako nga lisod lagi ng Davao. May sa problema. Ay gitago-taguan ko ni Benny. Benny? Gitagan ako siya chance. Kaya niingon siya nga tingban lang ko niya bayad. Pero ang animal, wag yun mo bayad. O ba pa yun nagsuko? O gibaharan pa ko sa animal nga patyon ko niya? Kapila ko nagtiaw-tiaw lang siya. Pero gitinungod yun ko. Ay nga naman niya eh. O sabi niya gibuhat? Ay, tunwa pa ko makahapa sa suot sa akong gisakyan. Patay na unta ko. Tanawa ko sa ubos ang puwang nga sakyanan. Grabing pagkagubal sa luyo. Girak-raka na ang sakyanan. Ayaw na. Makamao kong muabli sa pultahan ng sasakyanan. Tubaga ko na kini akong pangutanan ni mo. Bastos kay Reza! Doktora. Bastos ka! Watay batasan! Hubo! Why mo barog? Upo ang tanan! Ang langit ay bundok na malabay ang puno. Ang langit ay dagat na Mga higala, paminawang sumpay ni atong sugilanon nga naguluhan. Cruz o Diablo. Writer Fermin Colliantes Gomez. Direktor Andrew Banate. Music Don Gonzales. Sound June Villamor. Technician Achilles Hisem. Gidalit alang sa inyong kalingawan sa Super Radio Production Center, Cebu. langit dito.